So sa ka. Look at me, I'm as helpless as a kitten up a tree. Hello mga kasama, kumusta ka ninyong tanan? Ilabi na sa mga artista na magkakatag o kinabuhi nining akong sugilan. Ako si Pamela, taga Mandawi City. Sa dili pa na ko sudan sa pagsaysay ang akong sugilanon, payog sa pagtugtog sa awit may naguluhan, Misty. Walk my way, and 1,000 violins begin to play. Or it might be the sound of your hello, that music I hear. I get misty the moment you're near. You can say that you're leading me on, but it's just what I want you to do. Don't you notice how hopelessly I'm lost? That's why I'm following you. On my own, would I wander through this wonderland alone, ever knowing my right foot from my left, my hat from my glove? I'm too misty and too much in love. Wander through this wonderland alone, never knowing my right foot from my left, my hat from my glove. I'm too misty and too much in love. Look at me. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Mandawi City. Ang atong matasampo nagasingan nga Pamela. Pads, dali na, mamauli na ta. Gamay na lang kain ni Hebeline sa mga nangatod sa lubong ni Mads, oh. Sige lang, Mad. Kung gusto ka na mo pauli, lakaw na lang. Dili pa ko mabiya din sa cemeteryo. Dili ko pabiyaan ang aking asawa. Pads rin eh. Ganun naghago ka magigdaan ining sudan, Mads? Pads, nahibaw ko. Nga sukad malubong si Mads Carol. Wa ka ni tarong kaon. Gimingaw na kay ko niya. Wa na gina pagkatiman ako, Mads. Pads,
Bata ka pa. Inayanayang imong kaugalingon. Dili magmalipayon si Mads sa laing kalibutan kung ingon ni Ana nga makita kaniyang miserable. Mahal ko kay siya. Nasayod ko, Ana. O gani, naswaya kayo ko niya. Kung ingon palang unta nimo ang nahimo na kong bana. Nga buutan o responsable. Labaw sa tanan, mahal kaayo ko. Dili gid ta tingali bawa ang akong gugma niya. Andam ko ikong lipayon. Lipayon sad ko. Kahit manumbang man ka! Di ka? Nagsabihin ka nang ni Pauli, ha? Huwag ka pa makakita! Nangumpra ko! May mga dako! Mga kinumpra na nako! Diyan ka man kunukurat, ha? Diyan ka gwarda, ha? Ha? Aray! Basta ba? Ay, tirahan ang akong buhok! Sakit kayo! Ni Mama, oy. Paluwas ka ni Mama pa. Masalamat ka. Nagipugnan ko ni Kim. Salamat ka. Kani ang atong anak. Kay kunwa pa. Ipatay kita nakas kulata. Nagoda na ba ako ni mo, ha? Matakapan tagani ka. Tago na lang unya ug ang imong laki. Kay pamat yun tagid mo. Ma, ano ito itong ni Papa? Lagi laki. Kaya mo yan, gawad ni Papa. Anak, kung sa may imong madungog di Papa ni mo, ayaw pagtuon niya, ba? Ha? Maulit ti man eh. Mahal ta ka. O kung sa may mahita mo, dili mahita mong biyaan ta ka. Ma. Ato na ni hunong na itong pagpakabuang. Rene, Kumariti ka. Managsama kaming dinang og ninong si Carol sa imong anak. Ug nakonsensya ko. ganun na konsensya man ka. Nga ako man ang kagustuhan. Akong gipamugos nimo ang akong kaugalingon. Nagkasa ako sa kong asawa. Patay na si Carol. Patay na siya, dili na siya mahimong mabalik pa. Ug dako kami niyo. Sa mortal ang atong lahimo. Mahalti ka. Mahalti ka. Dili ti ka malon. Kay minyo ka. Kasado ka. Dili ko gusto mo abot ang higayon. Yung mahibawan kita sa imong bana. Ug ipabilanggo kitang duha. Dili ko mahimong limdan ang akong kaugalingon. Mahal ko na kaayo si Rene. Mahal ko siya. Ugandam kong biyaan ang akong bana. Kung mauman kini iyang gusto. Aron dili lang din ni magkabuwag. Kaysa na? Ang imong bana. Isa pa man din. Duwag ka. May bisita ta. Yun na paragod. Naghila ka? Nagilak? Wa man. Namuha mo ko na imong mga mata. Buram kag naghilak. Wa, napuling lang ko. O, gilugo din ako pag-ayong ako mga mata. Yun na, bakit sa'yo itong bisita? Mads, ilaila mo sa akong girlfriend, si May. May, si Pamela. Ang ako kumari o suod nga amiga. Sa namatay na akong asawa nga si Carol. Hi, Pamela.
Dagan kang gisulti ka na ako si Rene, mahitungod nimo, o sa imong bana. Suod man di ay kaayo mo, no? Oo. Suod kaya nga mong pamilya. Silang duha si Pads Rene og si Anhing Mads Carol ang nikugo sa bunyag sa among anak nga si Kenken. Wow, ha? Kamu gid ang duha? Pads, may gipuli ka na di ay ni Anhing Mads Carol sa iyang dapit. 1 year na ako nagbangutan. Huwag tingali makasabot ang namatay na akong asawa nga may babae kong ihulip sa iyang dapit diri sa kong kasing-kasing. Babae nga akong mahalon o mahalon sab ko. May anak ka na ba sa May? No, wa pa. Daga pas May. Unsaon pilian magud kaayo ko. Mao tingali nga wa pa ko maminyo. Dugay sa makauyap. Pilian lagi. O kung musugot si May, andam ko sa pagkaslan. Sige, Pads. Ayaw na gudibuhi, Pads. Kay gawas nga gwapa sa akong tanaw. Buutan usab ni May. Sama sa kumisis. Nga gwapa na, buutan pa. Ug kasaligan pa gyud. Di ba, Pamela? Ha? Naunsa man ka? Murag ka wa sa imong kaugalingon. May problema ka ba? Mao na kini ang katapusan nato panagkita. Imo kong gipasakitan na. Kung mao ni makapaghimatan nimo, I'm sorry. I'm sorry. Rene, Dakong pagpakasta ang nahimo natong relasyon. nalipay ka usab na ako, dili pa? Nakakanunay sa akong kiliran. Sa akong kamingaw di Carol, ang namatay kong asawa, nakakakanunay. Yatag bukan nako ang kalipay. Nabugtong ang namatay ko lang untang asawa ang magkahatag. Yes, ang kuna ko. Natintal ko. Mahal sab ko nimo, dili ba? Nakahatag ka na ako sa lawas nun kong panginahanglan. Pero, dili ti ka mahimong mahalon. Rene, Kung padayon na itong tinago-tago ang atong relasyon, dili kita makabaton og kalinaw, og batuod ka kalipay. andam kong pina. Mahal ti Wa ka. na ako pangayuan nimo. Rene, mahal ti ka. Salamat sa imong pagmahal. Pero, dili ko ka na kabuktian og matuod ka pagmahal tungod kay minyo ka. Dili ka nagawas nun. Tingali kung gawas nun ka pa, mahimong ikaw. Ikaw ang ihuli po sa dapit sa namatay kong asawa. This is goodbye. Nagkasabot na kami si May. Mamayin ako sa ila. Mularga ko sa sunod simana sa Mindanao aron formal kong pangayoon sa iyang kinikanan ang iyang mga kamot. Magminyo na mi. Yatagan kong bili ang mga higayon na nagkauban ta. Pero, pagkasamahon ta na lang, nga usa ka to kada utang dam ko. Ug angay na lang nga ilubong sa kalimot. And I feel like I'm clinging to a cloud. I can't understand. I get misty. Gisakitan kaayo ko. Pero husto si Rene. Angay na lang kini nga isipon nga usa ka daotang dam ko ang nahitabo kanamo. Wala sa nga nasayod mahitungod sa nahitabo kanamo duha. Sa kinawat-kawat namang kalipay. Ang kunan ko, mahal ko kaayo si Rene. Nawa ang akong gugma sa akong bana. Pero naningkamot ko, nga manumbalik ang maong gugma tungod og alang sa among anak. Inyong magtatampo, You Pamela. can say that you're leaving.